Mga igsodya sa ito pagbasa karon sa ito Ebanghelyo, duha ka punto ato ang pamalandungan. Una, ang pagpili ni Jesus sa iyahang mga apostoles, ang napulog duha. Sa Ebanghelyo makaigsan, naghisgot sa pagpili sa Ginoo sa iyang mga tinud-an nga mga apostoles nga mahimong kabahin sa iyang panaw ug mga tawo nga dili dato ug profesional parehas sa uban, pero aduna sila'y kapasidad nga muhimo sa ilang mga assignment uban sa ekstraordinaryo nga mga buhat. Pero ang Ginoo nagpili kanato nga himuon kini mga butanga tungod kay siya nahibalo nga mabuhat nato kini. Parehas sa usa ka tawo nga atong gipili nga mahimong kabahin sa atong kinabuhi, ug ato silang gipili tungod kay nahibalo kita nga kining mga tawhana makatabang kanato nining mga butanga nga nagunahuna kita nga dili nato mabuhat. Ug mao kana magampo kita sa Ginoo nga maghatag kanatong kalig-on, kaalam ug giya sa tanan nato nga mga paghimuon matag adlaw. Ikaduha, makaigsunan ang pag-ampo. Ang ato ang Ginoong Kristo nag-ampo dito sa bungtod. Usa ka manindot nga salingtanan nga iyang gipakita kanato. Gikinahanglan para kanato nga mangitag regular time ug lugar nga kita mahimong malinawon at tubangan sa Ginoo ug maminaw sa ato mga kasing-kasing kung unsa man ang iyang gisulti. Sa kabisi sa ato ang kinabuhi, malisod ang pagpangita og oras nga mag-inusara ug maghilom uban sa Ginoo. Pero kung determinado kita nga makapangita og mga pamaagi, pwede siya. So pwede mugahin og 15 ka minutos diya sa kahilom ug mag-ampo. O kuhaan nato ang oras nga itong gihatag sa social media, paggamit og cellphone o ato ang mga nightlife. Ang importante ang ato ang sulod nga disposisyon. Kagahapon ato nakatunan nga ang pagtuo, pagpaubos o paghinulsol naghimo sa pag-ampo nga epektibo. O Ginoo, pasaylo ako nga makasasala. Uban sa itong pag-ampo nga mapaubsanon, may gugmaong makasing-kasing, ang Ginoo makaayo, makagiya, ug makapadala kanato. Gipili niya ang may nulsulong makasasala nga moapil sa mga apostoles diha sa dakong trabahoon sa pagpaambit sa Ebanghelyo sa tanang suok sa kalibutan. Mangutana kita karon sa atong kagalingon, naningkamot ba ako sa paghatag o kahilom diha sa pag-ampo? May nagpalihog pa sa katalingbanog ba?